Malampuson ang resulta sa meeting kagahapong adlaw tali sa mga opisyal sa Task Force Gubat sa Baha ug sa mga opisyal sa Department of Public Works and Highways ingon man sa Commission on Audit kon COA Region 7. Gipahigayon ang meeting sud mismo sa opisina sa Regional Director sa COA sa may MJ Cuenco Avenue ni siyudad sa Sugbo. Mismo ang COA ug DPWH officials ang nihangyo nga makig-meeting sa Task Force Gubat sa Baha human makadawat sa 72-hour notice. Gipadadaan og 72-hour notice sa naisgutang duha ka mga national government agencies gumikan sa ilang kalapasan sa Water Code of the Philippines diin nagdili nga dunay mookupar sa 3 metros nga easement sa mga sapa dinhi sa nasod. Nipadayag og pagsuporta ang COA ug DPWH officials human mapasabot og maayo kagahapong adlaw ni Gubat sa Baha North District River Commander Brigadier General Anderson Kumar kung nganong kinahanglan gyud nga hawanan ang 3 metros sa matag tampi sa Estero di Parian. Nitambong sa meeting si COA Region 7 Director Visitasyon Mendoza, Division Chief Admin Chris Evon Saniel nga mao'y Supervising Auditor. Samtang sa habig sa DPWH, Marilyn Barbadillo, Service Chief Technical Services Christopher Orsal, Engineer Dexter Malexi, Architect Alexander Vidal ug Marisa Gutierrez sa General Services Office GSO. Sa ako ang pagpasabot nila sa maong proyekto, nadasig sila, nga mao to'y resulta nga willing sila mag-cooperate, willing sila anytime mag-cooperate sa maong proyekto o nga wala sila kanang pagduha sa paghatag o approval sa ato ang proyekto nga ipahamtang dihan na pita. Kini ang balita. Amy Matis, Cebu City News.